Uy, tabangin na imong asawa, na stress imong asawa, wa kayo. Barbado guro kay May labot ako, Gratres. May labot ako, Gratres. Siya may Naku, surprise ni Mohan. Tigong sila lang ko para lang nimo kay tinangga kay tikay. Unsa naman taon kay surprise ka. Ug na kay hatag unta dili ang ngayon mo i-surprise nako kay mura magkakaroon pasos. Unsa naman taon ka. Ikaw yung ginahog surprise na Han para lang malipay ka ba? Ay, sige lang mo good Han. Eh, pinangga kay tikay mo. Be, unsa magay kuno na imong surprise be? Sa surprise ka na sige. Piyot mo ta. Sa apel magana ako sampungan. Unsa naman ni? Tarungan ang surprise nimo. Biya ati karon. Sige, sige, sige. Kasalbiyaan tayo. Asa butaan ko? 1, 2, 3. Surprise! Sus, mao rin yung mga paghambog surprise ako. Palit-palit ulit ka nga. Hibaw ka nga di ko kabot. Ano yan? Palit-palit ka. Grabe sa kanya. Max na, mahal kinon. Tiguman gud ko na. Taga-suldo na ko tigong para lang nandiyon na kay Mukta para di ka magsuya, di ka magsakay-sakay sa imong mga barkada nimo. Sus, naunsa man taon kay hibaw gid ka. Nga ako, di ko hilig yun ani nga mga sakyanan. May panipalit kag bike, malipay pa ko. Kay kaabot ko, kini. Saan na ako? Mangkas ka rin. Malipay, siguro ka nga matumba ko. Pero mapangos ning naon ako, aron nga. Ano na, sa din sa akong mga sakripisyo nimo, yung ganang effort good. Grabe sa gahanay, pinanggal, tikaw good. Mga palitan, di ka imax pa niya mo, nagipanganday sa tanan, mga ulitaw niya, wa nila makuha. Di nimo akong gihatag. Wag gid gipalit sa akong kagalingon no para lang nimo jud ni tanan. Sus, ni mo kadaghan mo kwenta. O ganahan ta ka mo surprise. Di ka magsigig kwenta-kwenta yun, ana. Eh, ligog ma'am kagana ko. Isip man jud ko 101% yun. Sultian talaga na mo. Kanang imo ang pagigugma kung tapho, mas labaw na ko. Bisip pag napri anak, ibaw ko nga. Di ka kabiya na ko kay mahal kay na mo ako anak. Bro. Sige na, gamitan na. Okay ra unsay mga istorya nimo dawaton ako para lang jud nimo. Kira ko. Napa ko'y buhaton dito, manglimpyo pa ko, magtrabaho pa ko. Ako rin lihok tanan, okay ra. Sige, pag kuhan dito kay imo naman gani, testingan bro. Ay sakay ani ha. Ako sa imo sakay ni guna kay surprise ka man. Adto sa ako mga barkada kay di aw naon ugos ngiri takatikang ani imong surprise. Panawan ti ila ko tungkad ba dito. Amping kahana nya. Kiss na ko. Way kiss ron. Kiss na ko. Pingbol na ko gabi. Kiss na ko. Yeah, ito na. Sa mukha mo kiss ka mo. Laway mo penting bako kay tabako. Surprise begini asawaha ay lumi ambiyaan ni asawaha. Wow! Just Jisa, basi mag-shooting na mi. Uy, dahi man gi-chat, uy. Ay, kaluuya ka. Kundang na ko pagka-vlogger. Salamat na lang ninyo. Uy, ahak-abi man ako. Malipay ko rin yung chat. Jisa, left the group. Dali ka left. Sa kay problema ani niya? Ay, day. Uy, may kini agi ka nga. Naglakaw magkasam di. Ay, mga motor bagong gipalit. Ihatay na ko sa timbana eh. Brana na yung problema ron mo. Di gat-chat ka ron. Namuundang ng kapag ka-vlogger. Left pa ka sa ato ang ako yun. Nagdipalay ka ako. Ako rin naglihok tanan. Ako na yung nagpasaan tanan sa mga problema. Matay mahimsin. Wala ko laban ng git kay sus ayaw pala stress kay kagwapa ni mo sus kaya nang gabaan siguro ko dahil nang gabaan ka kailangan kay sopak na maging papa so dun na ipapili ra ba mong papa o siya ba daw or akong pares na akong pili man akong pares ang kuan pa jud yung pinahi pa jud ulo ni kuya jud sa akong pares jud walang naman kay kuan nila laban lang sis sus kaya ka na imuhang kuan bana ron hapit naman sa na mamatay gawin naman na may salig to siya dahil pinangga kay siya na ako bang love kay na ako siya Sana sakit-sakit pang dugan ako pero laban laksan SR sige amping daw Di makunta ka kung anak niyo si Jisa. Musta na kasi ano? Sa pagkapaitan ni Bihana ginoon, kahim kayong ugod. Musta na kayang kahimtang karon? Sukad nga iyang gipili ito iyang pamanhunon. No? Warba dyo ito niya gipakita na ko. Igo na gitaban, ni kuyog ka gayon. Sa katay. Noy!
Di ba na? Pata man ka ni Gisa nino. Oo, nakabalita ka ni. Wala, inday Jesus. Sus, salamat jud ko na kinakitaan jud ka kay grabe jud naluoy na jud kay ko sa akong amiga. Ano sa mga anak? Pero tinadyo pagkadaota sa imong anak kay apitin ang pagkalus para na stress lagi siya na iyang banay-bana ro. Mao lagi na akong gingon lagi. Mao bitaw na akong gingon nga. Kana bitaw linyog dahil dali. Dili bitaw kan di maminaw samahan ba? Ako na problema, may kayo nakita tali na problema ko kay asa ako sa kontak ko number niya dili di makontak. Naaron siya dito sa naaras lang diha sa unahan. Karon pa man mi nagsugat. Nagsugat mo ni Chinchin? Nagsugat ni Gisa. Ni Jessa di ay si Jesus na namura na sa libog na lagi siguro na sa akong anak lagi. Mao ni So ginaro. lagi kay tungkol sa akong kabalaka ba? Sa may tambok ba siya pagikan sa mua? Na tambok bitaw nga mas tambok pa ko. Daot siya. Sampaw ni anak ka na ko nagpabaya. Pado na yung bana de. Sa daanan niya si Gisa nag-atibas. Asa na sila pinagpuyo? Asa na pinagpuyo? Nagpuyo. Pero lakang mo sila. Ron naamig sila. Diyas ka ng mangga nga dako ba? Ato na ko, ato na ko. Ato dito. Basta na siya nga turon. Oh, straight lang. Straight Straight lang. rin nga ni. Oh, ugnay ka. Straight ka Japon. Salamat kay Dexin. Salamat. Bye-bye. Oh. May kaon diradaghan ni ha. Baligya ti ka kay palit ako break sa kumbana. Tinanggap ito kumbana next. Kampon dito. Kay Jisa? Oh no! Naniwangan naman ni mo day. Ang imo kanya di una nakakuan na. Kakuan na gun pud imo ka kanya ba? Kung saan makadewon ka ni uli sa tuwa? Paano lagi ka dali pa? Sus natagbaw na ko nung pangita. May kay nasugatan ako imong amiga nagkasulti siya. Nga naa ka din nagpuyo. Ano kami juga ni sulti na ko? Kung sino problema mo, dapat ni dool ka nako. Pagdian nimo sa tuwa, tambok kay ka, himsog kay ka. 100% pa na imo kagwapa. Karon, unsa na tripod na lang na imo kagwapa. Unsa ba kaday? Ulita sa tuwa day. Unsa ba ka? Di na ako biya nung bana ko rin. Lapit na ako pa. Sus imo pang gipalapi yung bana kaysa nako. Ha, wa pa ka kay bawo day kanay yung bana magdugay pa na nimo. Nya ka pa magyud kay kanay yung bana. Wa gyud na nimo gipakita nako, ha? Mas importante ba na nimo yung bana kaysa nako, ha? Yung sa man pa, nagigumbaay man ito. Higugmaay. Mana higugmaay ng lawasan, may lawas may higugma, ha? Magniwang. Asa man napas mo ka sa luso? Asa nang unsa may naanang tawhana? Asa mo na mana nimo? Nandito pa. Tara, asa na pakita ko na yung bana. Lagot ako. Ayun pa. Dili. Ninduta din ni motora. Ako ni beligya kay ako aning sugar stari. Asa mo yung bana? Asa mo yung bana? Una siya pa. Ano yung bana? Wapong break pamurma de. Han, nasi Papa Han. Mo ni mong bana? Bisa tahu akan minu adres kakahuyan day. Sus, morning daw nga day nga nakapaniwang sa mong lawas. Uy, tabangi na imong asawa, na stress imong asawa. Wa kayo. Barbado guro kay May labot ako, Gratres! May labot ako, Gratres! Siya may ako kay gusto na ko! Unsa naman taong ka day? Ada opsyon ng mata. Wa ka kitang laing gwapo day, ha? Mangulit na day. Unsa may no? Oy, Papa, lagi na ako. oy, amahan na nido, ako amahan na ni. Oh, Ha? Noy, pamin ako eh. Noy karon. Pag ka ni sa mga tambok ni, karon na unsa naman ni? Panik ug bukog na lang ni. Yun sa niyo pagatiman do. Ha? Dili na nako sa Noy kay kanang imong anak patay kay nas kuha. Di mahimo day. Uli ta day. Ako kuyog to si mong man. Uli ta day. Dili ko pa. Uli ta day. Dili lagi ko pa. Kuyog ko. Kuslan man. Ano di ka kuyog ko ilag ka ni? Ilag ka ni? Ha? Ilag ka ni? Kuyog dito day. Ay.